Si Maria gihatagan og pasidungog tungod kay nakaangkon siya og putli nga kasing-kasing. Lingi ako no ng imong tupad, pangutan ay na putli ng imong kasing-kasing. Kanang ni balhin og lingkod sa tubangan mga putli na kasing-kasing, nga di adiri lingkuranan nga bakante, wa gini balhin sa to pa way putli kasing-kasing ani diri dapita. Unsa man ang putli o kasing-kasing, kana bang wa gi bisan gamay nga pagsupak mosunod ra gyud og unsay isulti sa iyang Ginoo o sa iyang sinugo. Muna si San Pablo diri nagpakiluoy, ingon siya, isipa nga ang among pagpakiluoy kaninyo, si Kristo mismo ang naghangyo ninyo. Aparagod karon kisam day gasugo nako day dinhi di ay. Di ba? Sige, lingkuri ang atubangan nga lingkuranan nga bakante. Ana. Nya. Di ayaw mo panugo, sinugo ramansan mo, ako may nagsulti. Nya ang kanang putli kasing-kasing, mununot man na, nanay ni nunot, di ba, putli nagkasing-kasing. Kanang uban, managana mo na, kanang mga dili, putli kasing-kasing, moingon man na, kauwo, naay Malaysia ba? Naay Malaysia. Kanang mga batig kasing-kasing. Pero kanang mga putli kasing-kasing, oy, wa, ginay Malaysia. Kinsa may putli kasing-kasing, ang bata o ang inahans bata? Tanawa ang bata, bisag unsay imong isulti, nunot gida, wa ginay. Mo na ingos Kristo ang langit para ragyod sa gagmayng mga bata. Kay nga naman, putli magkasing-kasing, way supak, way kauwaw ba nga, mubuhat nga, di bitaw sila mauwaw nga mo pakita sa iyang kamatuoran. Mao na si Maria, iyang gipuy-an ang kamatuoran. Ug unsa may kamatuoran, kinsa man ang kamatuoran, si Jesus, ingos Kristo, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. I am the truth. Mao na si Maria ug si Jose, kay mga putli magkasing-kasing, mangita gid sila ni Jesus. Gisayunan kaani, tulo ka adlaw silang nangita, gakuyog si Jose ug si Maria. Tulo ka adlaw nangita gid sila sa Ginoo. Wa gyud mamauli og dayon nga wa nila makit-i si Jesus kinsa mao ang kamatuoran. Lingi usab imong tupad ingna unsa man ang naong nimo tinuod na. Kay kasagaran na ba nato kusog kay tang mo manipulate sa kamatuoran. Ang kilay nga tinuod ilisag badlis, ang buhok nga tinuod kuluran. Di gyud mangitas kamatuoran, i-fake noon, yan sana, i-alter ang kamatuoran. Ang laki himuong babae, ang babae himuong laki. Di naman na kamatuoran, di ba? Di na naputli imong kasing-kasing. Ang dalaga mura nagminyo, magsigi nagpatukhang, sige kabuntis, way kasal. O sa mana, kamatuoran din na. Nya, magpuyo pag yun. Purti pag yung labing kaiba. Mura yung ipakita nila sa kalibutan nga, kunuhay, they love each other. Pero way kasal, sige nagtinukhangay. Kamatuoran pa din na. Ang kamatuoran, ang madri o ang pari. Nga naman, ang pari naglain og puyo, ang madri naglain og puyo. Pulos mi single, pero wagin mi magdubol-dubol. Di ba? Pero sipya to sahay, double sa panagsa. Kana kung di na ta magpuyo sa kamatuoran, mo na mangita ta ni Jesus kay siya ang kamatuoran. Ug asa man ang iyang kamatuoran, anaa sa mga pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mo'y sigihan na tugsunod.
Tanawa si Maria. In concrete situation, anak niya si Jesus adtong higayuna. Inahan siya ni Jesus 12 anyos. Niingon si Maria, nganong gibuhat maninimo namo anak, ako ug ang imong amahan nabala ka kaayo nga nangita kanimo. Unsay tubag ni Jesus? Isip pulong sa Dios. Sakit-sakit ba iyang tubag? Nganong nangita paman mo kanako? Wa ba mo mahibaw anhi magyugos balay sa akong amahan? Nya unsa may nahitabo ni Maria ug ni Jose? Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti. Wa sila kasabot. Kamong mga ginikanan og di mo kasabot sa gisulti sa inyong anak unsa inyong buhaton, kana bang moingon ka, nganong ni ara man ka dinis kompyuteran? Di ba giingnan ti kang mo eskwela ka? Nganong ni makas kompyuteran? Nya moingon ding imong anak, nganong buot mo muna ko nga anhi magyukos kompyuteran? Kasabot mo anang istorya? Makasabot mo dili. Dili no. Nya unsa may imong response kung di ka kasabot kon anaon ka pagtubag sa imong anak? Nya ang imong anak 12 anyos. Oy, moingon dayon ka. Ha? Kamao na kang mutubag na kung buanga ka? Ha? Usbarog tuti, usbag sulti. Para gud na imong anak 13 anyos, babae, nya moingon, ma, nanakoy uyab. Kasabot mo ana? Mosabot mo? Hoy. Dili no. Mao na. Nya unsa man yung isulti? Ha? Kasayo ni mong nagbiga-biga mo nga ka? Buwagin na. Bantay paundangon tagig eskwela buanga ka. Usik-usik lang kas gasto. Ana. Si Maria dili kay putli man siya kasing-kasing. Iyang gitipigan sa iyang kasing-kasing. Wa siya motubag sa iyang anak og si Jose wa sad motubag. Ang ilang kasing-kasing maoy migaling gitipigan, wa gipagawa sa bakba. Nganuan, ako usa ning pamalandungan. Ako bitaw kay kani akong baba kusog mo kay nimo libkas. Nagi panahon makapasakit yung kong storya. Bisan kanina nag-serve din kani masakitan di ba na panahon nga masakitan kita o makapasakit. Nya ighuman na natog sulti una pa ta moingon, angay may pagwato na ko gingon atog sulti da. Kabantay man na kapila na mo ana nakahuna kan nakasuway. Kana bang igtan-aw nimo nang luod na, nasuko na, una pa ka moingon, angay may pagwato na akong sulti da. Magiltim sad ta. Pero na imong bana nangabit nya imong giingnan, ikaw buang ka. Ay nagbuwag yun, may pagmulayas ka dire. Mulakaw imong bana. Wala mo uli. Maingon din ka, ngay nga, nasultim to na ako Dudar ba sa tong ako? Apar ba to'y kamatuuran kayo? Lakaw na akong bana noon. Magbahay ka ba? Naghuman. Si Maria kay putlig kasing-kasing. Dili mo ingon ana. Sa atong unang pagbasa, nindot kay nga basihanan. Ingon si San Pablo, kay giharian kami sa gugma ni Kristo, kay nasayod kami nga may usa ka tao nga namatay alang sa tanan, o kini nagpasabot nga ang tanang mga tao nakaambit sa iyang kamatayon. Busa, sukad karon, dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sukdanan. Mao nay makapaputli sa atong kasing-kasing kana bitang din ata mo hukom sa tao binase sa atong tawhanon nga standard. Unsa may standard? Nga kining tawhana gipakamatyan ni Kristo. Nagpakamatay mas Kristo para sa tanan. Kining tawhana gipakamatyan ni Kristo. Kung makakita kag igsuon nimo nga misuyop, siga na kaigmata nya mangawat pagid sa inyong mga butang zaman unsaon nimo paghukom, masuko ka o dili? Tubag suko, yawan on mo
ang imong kasing-kasing na ay yawa. Ang sakto ana, imong yung ibutang sa imong hunahuna bisag ni suyop ni usa sad nis gipakamatyan ni Kristo. Nya si Kristo gani nagpakamatay para ani ako nanoy masuko nga ako sad gipakamatyan sa kong Kristo. Di ba? Mao na siya sakto. Mao na nga diri sa atong tubag sa Salmo nagkanayon ang Ginoo maayo og maluluyon. Mausad ni ang atong ihatag sa atong isig katao ang kaayo ug ang kaluoy. Mao na ni ang standard sa paghukom. Ang atong paghukom ingnon nato unsaon ka nako no nga makahatag ko niya kaayo, unsang klasihas kaluoy ug kaayo ang akong ihatag aning manuyupay. Sa inyong paminaw unsa may maayo nang ihatag kanang kusog mosuyop, unsa man nakaayo ug kaluoy nga ihatag nato, unsa man imong pasuyupon bitaw anong mapugong man ka haron lang yun maglagot na pareha tong usa ka hitabo katong diris may dapit man tingitos bukid nga nagmisa sa kudintos na matyan ato sigig suyop ang apo sigihan sa ingon sa mga apuhan o sa mga iyaan undang na dong kay patay jud kang Duterte kay mao man toy pagsugod ni President Duterte hunong na nang imong suyop samtang di pa ka mamatay sa sigig yun nilang sulti nga siging suyop ning sulti kuno tog kausa ang katong pag-umangkon maundang ko pero maghimo sa kong milagro dayong kuha sa kutsilyo ang katong iyang igagaw nga nagsigig sulti niya mao'y gihansakan nakalikay man nidagan pagdagan wa na siya kaapas giadto ang iyang lolo ug lola didto sa ilang balay gilahos dito kadto mao'y gipangdunggab patay in taon ang duha ka apuhan. Anong mura mamugway reaksyon mo to pagmisa nako niingon ko ngano man sang inyo man sang sige hagyaw-yaw inyo ang tatong gihigugma nga dong bisag kusog kang musuyop gimahal biagyod ka namo bisag siga na kay na imong mata pero nothing gonna change my love for you o kato pa kay ilang gisulti ang sa may mahitabo manunggab to di gyud to manunggab kato sang hitabo nga bana nga nagdepresyon kato bang hinomdom ato katong kapitan sa barko nga diri dapit man ito dapit sa may dapit sa Pardo ba to Talisay nga nagdepresyon na siya kaya na siya sakit niya di na siya kabalik nga sa barko sigihan man og yaw-yaw sa asawa sa mga anak hangtod nagguol na kay siya 5 man to kabuk iyang anak upat di ay ang kamanghuran katong 13 anyos mao na lay mo paraig niya kaning tulo magsigig yaw-yaw mura ba tungod kay murag useless na siya ba iyang asawa manager sa usa ka bangko sige lang yung yaw-yaw nagdepresyon ang bana nagguol dangtag wa mating to kaabot usa ka tuig perti na gid niyang daghanag na kuan na ba feed up na ba ning kalitlag adto sa ila sayos buntag mga alas 8 alas 7 niya giingna niya ang iyang anak katong kamanghuran day pwede manaog sa ka motabo ka dito sa pikas na murag namti ito sila iyaan dito sa pikas siya nga naman pa siya nalang ko'y buhaton igo yung nakanaog ang bata ang babae wa siya katabok pagay ito sa balay buto-buto na dito sa taas unang gipatay ang asawa nagpainit in taong asawa kay gika nag-jogging gipatay iyang anak nga kamagwangan man ito naligo kay padung nas trabaho dito gipatay sa shower ang usa ka anak nga babae naghigda pa giadto sa kwarto gipusil sa dito
Ang laki ko nung anak, niluhod sa tubangan, ay lang kong patya pa, ay lang kong pasaylo, samtang galuhod, gipusil. Nya human ang iya din kaugalingon ang gipusil. Ni dool man sang maid, mapusilon sang maid, naapil ang maid. No, to diha sa St. Peter, ang maid gikuha mas ila, 5 kalungon ang naglinya, akong gimisahan. 14, sana di masabot atong gibati ba? Nyaningon din ko nila, pastilan. Samtang naka-encounter og depression ng tawhana, bisag saman tamparuson ba sila, yaw-yawan sila, mag-wild man tingali pero ang naigo ba, anang maong batasan, igo rang moingon, gisakitan ba ya ami-ani pa, pero mahal jud kay kanamo, love kay kanamo. Hastang asawa, dong sakit kay nimong gibuhat nga gitamparos ko nimo, pero kahibaw jud ko nga imo ming gihigugma, naalang jud kay gibati, musabot ra gyud ko nimo, tamparos pa more. Di ba ningon mas Kristo, if you are slapped on one cheek, offer the other. Mao na ang gingong San Pablo, din ami mo gamit anang tawhanon nga sukdanan nga gitawag og an eye for an eye, a tooth for a tooth. Ang gamito na, if you are slapped on one cheek, offer the other. Love your enemies. Offer your life for your beloved. Hilingi ay mong tupad. Lingi ba? Ing na musunod ka sa sukdanan ni Kristo. Ing na. Daghan kay hindi mo sunod. Mauning porting gubuta, tanawa ang Russia o Ukraine, tawhanong sukdanan, gubat. Karon ana say daghang mga nasod naggubat, ana say hapit na maggubat. Tanawag unsay sukdanan karon sa mga magtiayon, buwag, divorce. Pero og atos ang ingnon ang mga batanon, ayaw mo pag una-una, hala, premarital sex. Kaya nga naman, tawhanong sukdanan. Mga bitani kaning namalit na tugslats, unsa may gigamit nila, tawhanong sukdanan o Diyos nong sukdanan. Sa krisis karong panahona, wa na'y ganahan magsigig palit og slato, hindi ni nato. Pero tanawa, di ba, naalang yaputay halin. Pila na rin atong slot? 25,279 na as of yesterday. Pakpakan na to. Salamat kayo. Mauning mga tawhana nahigugma sa simbahan, wa mahigugma sa ilang bulsa, sigig yung hatag. Ginakmay pero kanunay, mga pobre ba yan parehas ni nato, pero siging palit og slot. Sa ako sang 19 slot challenge, mo cost manig mga 9,500 or 10,000 na nasa tayo na dawat nga mga 38 ka 19 slot challenge. Pakpak. Pila ka buok ninyo ang nipalit sa 19 slot challenge? Mga tawa lang. Na siya, tawhanon o Diyos nong sukdanan. Kung tawhanong sukdanan, bulingon tag kasing-kasing. Doon na tayo gitawag og sinful hearts. Pero kung ang atong gamiton ang sukdanan nga Diyos nun, ang atong kasing-kasing sama ni Maria, immaculate or sinless heart. Nya kang tao nga naay sinless heart, kanunay malinawon, malipayon, kontentos kinabuhi. Pero kana mga tao nga sinful hearts, bisan pagtabunan na sa mga grasya o sa mga daghang mga blessings aning kinabuhia, magsigi lang yapon nagka-stress, magsigi lang yapon nagka-depression, wa ginay ka-relax. Si Maria, bisag nawa ng anak, relax kayong nangita. Unya pagkakita sa anak, wa gyud masuko, wa gyud mingon nganong wa kang mananghid namong buanga ka, wa gyud relax nga naman ang kasing-kasing limpyo. Sige katapusang lingi sa imong tupad be. Ang mulingi limpyo kasing-kasing, ang di mulingi yawan o kasing-kasing. Sige ingna na imong tupad, ingna sugod karon
manglimpyo na taha. Bisag wa kay kaligo, basta imong kasing-kasing limpyo, ayos lang. Pero limpyo kay kaglawas, imong kasing-kasing hugaw, waay ayo. Sige, manindog ta katong manglimpyos kasing-kasing.